Mayong adlaw mga idol, aniya na inyong Daddy Jandy maghatod sa inyo bag-o nga pinaka-nice, pinaka-tsada nga vlogging review o unboxing taaning JBL Party Box 120. Mga idol, bago na ako ninapalit sa Carrefour ganina. So, mga idol, ato i-unbox, ato i-review para mahibalan niyo unsa siya ka nindot, unsa siya ka tsada, unsa siya ka nice, mga idol. Let's go, mga idol. So, ato na siya mga idol. Nagabula. Aniya na. Kaya ako ipadala sa akong family, you know. Uy, sakto ba? Okay. Natural ng kuanon kay in case of kuan ana to na siya. Okay. Kay ato ko man ipapagahi. Di na to daw to nang iyang karton. Okay ba mga idol? Agree ba mo? Yes or no? Better yes. Woo! Excited ako ani mga idol ba? Excited na si Daddy ani. Pastilan. Alright. Wow. Oh. Oh. Okay. Sakto ba niya ito ang pag-unbox? Yara yung hagitan, no? Pwede na siya birahon. Oh, isus! Uy! Uy, murag mag-iisip man. Hindi na nato ko anon. Nato lang, wait sa ha? Paon tani. Siguro. Anak na tani. Anak. Naraw. Na JBL. Right? Nakaputos pa siya sa iyang sanina, ha? Okay. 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 Slowly. Slowly. Slowly but surely. Nara. Unbox na. Oh. Kita ninyo? Napanay sa nila mga idol ha. Para di na siya matugnawan. Alright. Alright. Yes. May laing sulod. Na. Wala. Inti. Na yung wire. Ay. Oh. Yung power. Nasa silika. Okay. So, mura na yung sulod mga idol. Aside sa kine, protection, nasa ay ito ba? Nasa ay sanina, pwede sa matugnawan. Okay? Or, mo gini ang ibabaw. Mo ba? Yeah, mao ni siya. Baga na ba yung sanina? Oh? Pwede siyang putusan pa. Ito. Ninayin na nato ha. Okay? Okay. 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 Wow. Ha, bigi palingot. Mga idol oh. Uy, bali man di ay. Oh my goodness. Sorry ha. Nabali siya mga idol. Don't worry, don't worry, don't worry. Ana na. Ana. Nara siya mga idol oh. JBL white color. Kilay price ani? Tanaw na to resibo. Diya resibo. Oh, Carrefour ako gipalit. Ag kantidad ni siya og 999 na 999. Ang original price excuse me. Ang original price niya ani is 1599, so naka-discount og 600 dirhams ato na discount mga idol. Alright. Not bad. Karon atong testingan unsay ang laro. Nuna siya. JBL Party Box. 120 ang power ani. Alright. So, nindot ni pang kuan, joke, kanta-kanta. So, mo lang to mga idol, unya ra pud ato ni testingan paandaron. Right? Thank you mga idol. And don't forget to subscribe. Yes! God bless us all mga idol.